Pare ako subo sa imo atubang. Madama ako sang palamangkutanin sa imo. Nga tubtub subo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matalaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa ka tinuga nga puno sang paghinikid, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng kamot.
Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my karon sa kasupon sa ngaton matahom kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Siya kasaysayan. Maria Mestiza. This is me. This is me.
nagpa-picture si Maria sang baby pa siya? Oo, mga 8 siguro siya kabulan. Ah, tuot ka nung? Oo. Abi palang tawa ko. Dahil lang, aring cellphone ko. Hindi man namin kuha yan, di kiti, hindi man namin kamera sa cellphone ko. Di ganito, di man. Ari Marina. Abi, Ari, mamo na si Maria sang 8 pala siya kabulan. Pinakugos siya ni Lula niya Basyon. amoy ni ako nanak. Amoy ni si Maria. Oo, Marina. Ang ako nanak. Kagwapa siya iya nung. Bisan bata pa siya pero mahibalan gid nga gwapa siya sang bata pa siya. Ay, kataas sa iya inong. Sunod siya kay Sir Panso. Mistisa siya katang. Diyos ko, ang bata ko. Ay, alam ka gali. Hindi may kundak na bala si Maria kay Isoy mo. Gusto. Sa graduation, gigwaan siya ni Isoy sang kundak pagi sa cellphone sini. Matuod ka nung. Nung tawag sinong isoy. Naton, send niya sa akon messenger ang picture ni Maria. Tawag siya sa bunggid nung. Ate, oo, Marina. Huwag way ko sang load. Ihatag sa akon niya number nung. Ako matawag sa iya. Alam mo lang galing. May load ka mang galing. Tiyo, anika. Aring number ni Isoy. Abi nung. Dali lang ha. Kuhaon ko ang cellphone ko sa handbag ko. Anay ka, ang wallet ko, wala sa bag ko. Uy, nung idok wala din yung wallet ko. Dala ko ang wallet ko kay ina. Oh, Diyos ko. Basi kong pickpocket ako nung idok. Ano? Oo. Nagbakal pa ako kay ina sang kandila eh. So, dala ko ang wallet ko. Wala, basi kung dito sa simbahan kay Ina? Sa simbahan? Oo. Nay! Damo ba lang sa pickpocketer sa simbahan? Basi kung dito ka nadali. Basi nun na siya? Choy Wanching? Tilaw ko bala dira sa simbahan mo. Anay ka, ang teenager nga babae nga nagbunggo sa akon. Basi kun... Gibungguan ka siling mo sa teenager nga babae, Marina? Oo, nung idok. Basi kun... Ate, amo ginto siya, day. Amo na ang ila style eh. Bungguan ka, good nga, hindi ka kuno kabatyag. Kag makuha nilang wallet mo. Dasig na sila kang pangamot eh. Hindi ka gidya kabatyag ya. Gali, Choy. Ay sus, damo to na daw. Mga ID ko kag cards. Ay ti, balikan ta. Hindi na lang, Choy. Hindi man niya magamit ang mga cards ko eh. Ikaw ba? Wala siya kabalos ang PIN number sad to. Manawag lang ako sa bangko sa mga credit line ko. Naging kawat ang card ko. Agad nga sigurado. Tawagan ko sa bang sekretarya ko Agad nga matawagan ang mga bangko sang card ko nga nadula. Nadumduman ko dayon si Maria. O Diyos ko, sa di na yan siya sumo. Ano na yan natabo sa iya? Ano? Dali lang nga. Hello, Stella? Palihog tawag sa mga bangko ko Nadula ang mga cards ko. I-inform sila palihog. Ano sila mo, Esther? Madam, nakahapmas ang bandera diri sa munisipyo sa pagbuylog sa mga constituent mo sa imo kalisod. Salamat, Esther. Madam, may press con ka. Kay balo ako. Ano oras, Esther? 2:00 ang hapon, madam. Okay. Ang sobre para sa mga press. Ikaw na mahibalo, Esther, Pakonsuelo sa ila. Oo, madam. Nagpahanda man ako sa inyo masnak. Good. Sige na. Bayayan na ako dire. Yes, madam. Kinahanglan nga pang famas ang arte ko karon sa atubang sa mga press. Pancho, kung tani, hindi pa ako luyag madula ka sa akong kabuhi. Pero, ikaw ang nakadali. So, hilway na ako. Ikaw man mismo ang nagpadali sa imong kamatayon. Kag ako na ang propidad mo. Ako na tanan ang manubli sina. Aneka, ang ginahambal ni Bulldog,
nga may anak sa luwa si Pancho. Oh, no. No. Ay, hanay kagali. Manalipatan ako. Wala ko na dumduman tungkol sa kasako ko. Nalipat gid ako. Ang resulta gali sa ginpa-DNA test ko gali, si Pancho kag ang bata ni Idok. Oh shit! Gusto na. Nalipat ako magbasa sa to. Sa din ko pala ito gintago. Nalipat na ako. Sa sulod na to sang brown envelope. Kinahanglan nga makita ko ito. Kag ang animal nga Idok, sa diin na ba na siya? Malawig nga tinuwi na kaligad. Siguro, dalagitan na si Maria. Animal ka Idok. Nagsala ng kunta niya ako sa panagupnob ko. Nagsala ng kunta niya ako. Ay, manawag ako kay Diday sa balay. Ipapangita ko sa iyang brown envelope nga to. Kinahanglan mahibalan ko ang resulta sang DNA test ni Pancho kag Maria.
Tawag lang ko Bisoy, pasa sa messenger ni Marina. Ate Huodo ka. O ano, wala pa ninyo makita si Maria? Wala pa gid. Kabunday manabi sa sitwasyon ko eh. Maitali ko nari ka di. Pakantuon mo ko na haw? Kung pwede eh, makabulig ka gid kay ti kilala ninyo si Maria. Ate, sige Maaapas ko na. Boh, salamat gid Soy ha. Ang picture ni Maria ipasa mo di ha. O, Dok, ipasa ko na. Halongin ka mo na, ha? Ate, oo, kamu manda. Sige, bye na. Okay na, Nong. Okay na, Marina. I-send niya sa messenger mo. Sige, hulaton ta. Pinpaapas ko tigali si Isoy. Man kilala yagid si Maria. Kabunday abis ako eh. Wala sang problema nung idog. Mas maayo kung madamo kita nga nagapangita si iya. Mugit. Bisan may litrato pa si Maria. Mabudlayan kita. Ilabi na gid kami. Wala pa namon siya makita eh. Mabudlayan kami nga makilala siya. Mas maayo nga rin di si Isoy para makapahuway-huway man ko bala. Okay gid nong. Okay. Ari na nong. Ha? Naguni ng messenger ko. Para na. Amo na ni nong. I-open ko Sige, okay na, Bi. Tiara na, wala pa. Nagaluday na ang picture. Dali lang. Hindi ko na yung lang baloy. Ari na nong. Amo na na. Siya ini? Abe? Siya si Maria? Abe, bebe. Wala to pala nung. Abe. Oo, amo na siya. Siya na si Maria. Ang bata ko. Diyos ko. Kadako na sa iya. Kagkatahong sa nga akong anakan. Katahong sa iya nung idok. Ay, abaw. Boses ka gwapa na sa imo, Maria. Ang ayan man ko sa ginasoksok ko lang. Ay, sus, ang ayan eh. Wow, nano na. May gisi-gisi ang nilargo mo. Kag ang ayan ka sa jacket mo nga maong. Galing daw lalaki ka sa postura mo, Inday. Mas mayo nga amo nang isoksok ko lang. Damo di daan bastos. Ay, oo, matuod. Man kaputi sa imo. Maayo kay nagakalo ka. Hindi gid makita sang maayo ang itsura mo. Ginhungod ko nila sa ling. Pero maliman ako di kaadlaw sa bakulod. Wala ko gid makita ang napangita ko. Ay, may litrato ka sang tao nga ginapangita mo? Wala gani lang eh. Ngalan lang. Pancho Saragusa. Ha? Pancho Saragusa? Ay, anay ka. Pancho Saragusa. Ay, sa diin gani ako sinakabati ng singalan niya naman? Kapati ka na nga ngalan Lula sa ling? Ay, ginapanumdum ko gani kung sa diin ko na nabatian mo. Bibi, panong dumabila. Pasi kung siya na ang napangita ko. Anay ka bala. Ay, husto! Ay, nadungduan mo na lang? Husto siling ko kay nalipat ko. Daw ka pinalagpat ka balalahaw. Ay, ambot anak kamalipaton bisa akon. Ay, ambot Hindi ko to ganit nabatian. Hindi ko na nabatian ang hala nga Pancho Saragusa man. Ay, nalipat lang ko galing ko sa diin ko na nabatian. Basta nabatian ko na mo. Panong dumala, ha? Kung nadumduman mo, sugiri ko dayon. Oo. Ay, ano na? Mabalik na to sa simbahan. Basi kung pangawaon tumla karon sa mga rugby boys ang mga gamit ko dito. Ati, oo, Lola. Idol ta ka sa simbahan kay malibot naman ko sa Bacolod. Pangitaon ni si Pancho Saragosa. Ay, dali na. Idulong ko anay sa pwisto ko. Yawat pa na ang mapanglimusan ko dito. Kakapoy na gisang sagi kalakat Kalayo na sa nalabutan ko. Pero wala gid sa may nakakilala kay Pancho Saragosa.
Sabihin ko ni siya pangitaon man. Possible akong hindi taga-Bacolod ang amay ko. Pasi layo to yung lugar nga iyan na istaran. Gulpi lang nagtulumaw ka pa nag-uupa. Maulan eh. Ay, wala. Gulpi lang nagulan. Oo, wala ko din sa mapasilungan. Matalagan ko. Mangita ko sa pasilungan ko. Ato, sa tabok dalan. Naunan, may waiting shed ko. Matabok ko, mapasilong ko sa waiting shed. Basta lagi ko. Natabok ko. Nagkasusulit! Hindi! Basta lagi na matasing kapakapusakot. Magbubala ko! Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is half of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kit sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometimes
time when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life.